kasagaran sa mga nakahuman o eskwela, naging proud na sila sa ilang naabot. Nalimtan nila kung kinsa ang gigamit para makahuman sila. Sometimes ang mga ginikanan nahimo intawong makaluluoy sa pagpaningkamot, obra para gyud makahuman ang maong mga kita nga mga estudyante. Pero sadto nga adunay mga estudyante nga ikaulaw nila ang ilang mga ginikanan. Guys, dili dapat nimo ikaulaw ang imong ginikanan. Kung nakahuman ka, kung nakagraduate ka, dunay kay kurso nga nahuman, dapat proud ka bisan unsa ang sitwasyon sa imong ginikanan. Unsa man ang ilang status sa panginabuhi, dili nimo na ikaulaw tungod kay ang Dios nagatan-aw sa imuhang